Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan, diha ni Kristo, imong anak ug among manunubos, imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya ug gugma, tabangi ang among banay nga naa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo, sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo. Hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, maggiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait, o pag-ampo, o sa kanunay mangita sa imong kamatuuran, o magpuyo diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, Maria ug Jose, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama, avid listeners of this program, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Aniyan usab sa kahanginan. Of course, di higapon sa RMN Dipolog. DXDR 981 AM. Kusab na kasay mulgast sa 94.1 FM. Sige hapon, makita ug madungog. Sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Okay, pizza 27, no? Sa bulan sa Disyembre, no? Liwas na sa atong Christmas Day, no? Of course, Christmas Day pa manghihapon ron. Okay, pizza 27 sa maong bulan, no? Disyembre, tuig 2015. Okay? Maayong Pasko kanatong tanan, no? Merry Christmas sa tanan. Hinautang sa atong pagsaulog, tuig-tuig naman sa atong pagsaulog, ang mensahe, no, sa pagkatao sa atong Ginoo, mao gihapon, no, ang mipatigbabaw sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Niining higayon na karon mamalandong ta, no? Sumpay gihapon sa miaging Domingo nga tulumanon nato. Ato gihapong isentro ang atong tulumanon karon mahitungod sa kasaulugan, no, sa maong dako kaayong piyesta, no? Pasko gyud. Mamalandong ta kung sa ato nang naingon ang mensahe sa maong pagkabata, no, o pagkatao sa atong Ginoo. Anaa ba gihapon sa atong kinabuhi? Nakita ba gihapon ang maong mensahe sa matag usa kanato nga mingdawat sa tinuhuang Kristyanismo? Ugunya kadtong muingon nga ani adto pa Brad, wala man gyud na. Wala man na makita sa akong kinabuhi ang mensahe sa pagkatao sa atong Ginoo. Ug niya ang uban pod, unsaon pod nako pagpakita o pagkakita sa mensahe sa pagkatao sa Ginoo, wa po ko kahibalo. Wa po ko kahibalo kung unsay mensahe sa pagkatao sa atong Ginoo.
Muna nga atong balik lang taon diri sa atong tulumanon. O siguro ato ning pasiunhan pinaagi sa usa ka pangutana. Ngano ba gayod na tao ang atong Ginoong Hesukristo? Ngano ba gayod na tao ang atong Ginoo? Ang uban og mao gyud po'y atong nagkatunan. Na tao ang atong Ginoo tungod nato ra pod. Tungod kanatong tanan. Na tao ang atong Ginoo tungod kay nagkinahanglan ta niya. Nganong nagkinahanglan ta niya, ang uban nato dili ra ba gyud na mo ingon ana, no? Di ra ba gyud mo angkon nga ang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo tungod natong tanan, no? Wala gyud sila mo angkon. Pero ingon ani, sugot tag sa dili mao man gyud ni ang mensahe. No, parehas ra na ingon ba nga musugot tag sa dili naagyoy adlaw. Naagyoy bulan. Oh. Musugot tag sa dili naagyoy kahayag, naapoy kangitngit. Mo buntag, mo gabi man gyud na. Mao gyapon, no? Kamatuoran naman gyud na. Sugot tag sa dili mao gini ang revelasyon. Gipadayag. Gisulay sa Dios kitang iyang mga binuhat ang katawhan. Gisulay. Gani bisan ang mga manulunda, ang anghel mo'y nauna sa gibuhat sa Dios. Gisulay man po sila, no? Gisulay po sila, no? Ang mga anghel. O gunya, sa pagsulay sa Diyos, ngadto kanila, mao gyapon. So kung sa examination, kay mo man ay pagsulay, examination. Kung sa examination diya sa itong mga eskwelahan, duha mo'y resulta, doon ay makapasar, doon na po'y dili. Doon ay mahagbong, doon na makapasar. Diya pos mga makapasar, ang grado po di magparehas na ay taas yun. Na po'y ubos-ubos ra. Pero pasar gyapon. O dito po sa mga hagba, wa kapasar, na ay hapit na gyud unta makapasar. Ang uban layo gyud kayo sa passing grade. No, ana ra man na. Mo na realidad. O ang mga anghel sa dihang gisulay gitagag examination sa Dios. Oy, daghang kaing kapasar. Kay gituhuan sa atong pagtuo, mga 1/3 raman sa mga anghel ang kapasar. But pasabot and nirebilde niya ang nangulo pagrebilde. Hitsaman, no? Niya usap pagyud ka pwede na tawgon og general sa mga anghel pagyud. Naampoy hierarchy ang mga anghel, no? Kung ang atong mga lideres atong pagtuo karon atong mga kaparian dunay hierarchy. Pare, dayon dekon, pare, dayon obispo, dayon mga obispo po dagis kadaghan, hierarchy po na to. Ay kardinal, dayon Santo Papa, no? Kapuli ni Pedro. Sa iyang katungdanan, isip tidugyanan si Yahweh gingharian sa langit. Ang mga anghel mausab na ay hierarchy. Di lang ko ka-memorize, nalimot ko atong usa sa atong kauban sa pagtuo. Sa ka-teacher, sa ka magtutudlo nga nag-discuss ani nga topiko mahitungod sa mga anghel. No, di ko kahinumdom. Dili ko expert. Dili ko eksperto sa maong tema, pero atong suwayan taman lang sa atong madumduman nga ang mga anghel doon na po'y hierarchy. O ang tawag ato, ang gitawag ato nga general sa usas mga general sa mga anghel kini si Lucifer. Lucifer. Unya mao lagi. Naapoy usa ka leader gihapon, general gihapon sa mga anghel kato si Saint Michael. Dayon sa pa atong nakatunan di pa sa ilo ako di kay ko ka exact ha kay malimot ko aning hierarchy sa mga anghel. Sa mga anghel na sila. Dayon na po to si San Gabriel. O gunya kini si Lucifer mo wa kapasar. Usaon tas mga general sa mga anghel pero kapasar kay ni-reveal di man siya sa Creator. Ug niya mga ang mi sunod pod sa pag-reveal niya mga anghel mga kuan lagi sila tanan mga 1/3.
Sa ato pa, kung mga one-third ra sila tanan ang mga anghel nga nirebelde sa pagmando sa Dios sa ilang creator no magbubuhat, mas daghan ang nakapasar. Pasabot, daghan yun ang mga anghel nga nagpabiling tarong. O gunya, nganong ato maninggi pasiuna? Kaya ato laging balik lang tahon, ngano ba yun nagpakatao ang atong Ginoong Jesucristo? Ato sang sugdan sinugdanan. Sugdon ato sinugdanan, ngano ni? Gumika ni sa examination, pagsulay. No? Mga one-third sa mga anghel pinanguluhan ni Lucifer, mo'y wa kapasar ni rebilde og nahimong yawa. Nahimong yawa, o kanang ubang mga anghel pod nga misunod sa pagrebilde niya, managitawag na turog mga demonyo. Mga espiritu nga nahimong bad spirits. So, karon kining anghel God, kining anghel sa akong nahibaw-an, sa ilang pagsulay, ingon ani nga kadtong nangahagbong wa kapasar, hagbong na gyud to sa hangtod. Dili na ba maingon ba nga ang ubang mga anghel, uy, sipyat man ko, pwede ko magbag-o ani, pwede ko magbag-o aron mahimo na po kong maayong anghel. Dili ingon ana. Walay kausaban ang anghel, no? Kasar gyud ang ilang examination o pagsulay. Abot pasabot, pagkahagba nila, hagba na gyud sila. Di na gyud kabakod, no? Hagba na gyud hangtod sa hangtod. Abot pasabot, dili na gyud sila mahimong tarong. Nya kadto pong mga anghel nga nakapasar, sama nila ni Islang Gabriel o si Saint Michael nga mao poy sa atong gituhuan nangulo pod sa mga tarong nga anghel. Pasar na po to sila hangtod sa hangtod. Dili na gyud sila mahimong daotan. O na nga, watay, di ta makakitag teksto diri sa Biblia nga ang katong mga anghel nga mga nangkapasar, sama ni Gabriel, Lucifer, o guban pa, watay mabasa diri sa Biblia nga nahimo po to silang daotan o nahimo pong parehas ni Lucifer ba. So ingon ani ang examination o pagsulay sa mga anghel. Kadtong nakapasar, pasar na gyud hangtod sa hangtod, dili na gyud mahimong badlungon nga anghel. Then kadtong nangahagbong, hagbong na gyud to sila hangtod sa hangtod, di na to sila mahimong tarong. Mao na. Sumunay anghel, no? Nga espiritu. Mao na nga pag gama na sa Dios pod og lain, nga mao na gyud kini kita ang tao, wala na ta niya parehasa sa mga anghel paggama. Gihimo na ta niya nga tao nga lahi, no? Sa anghel, dayon gituhuan pa gyud nga ubos-ubos ta kuno og ranggo sa anghel. Pero ang kalainan, okay, naaman sa Biblia nga mas taas ang anghel kaysa tao. Pero naapoy kalainan sa tao og sa anghel nga advantage na to. Unsa may kalainan nato sa mga anghel, no? Of course, ang anghel is spirito. Wa sila unod og bukog, although sa gahom sa Dios na sila gahom, pwede sila mopakita ingod sa dagway sa tao. Pero naalay pako, pero espiritu gyud na sila. Na kita tao na tay unod og bukog gyud, nagyud tay flesh, na tay lawas. Ug unya ang kalainan lang nato nila kay kung mahagbong ta, but pasabot kung mahimutang makasasala, pwede pa ta makabakod, pwede pa ta mausab. But pasabot, pwede pa ta kahinulsol og magbago. Mao na kalainan. Mao na nga kung atong analyson ba, no? Ubos man to tas mga anghel, no, nga espiritu, pero nindot nga naman kay kung makasala ta, mahagbong ta, pwede pa man ta mabalik niya. Pwede pa ta mabalik niya. Nya kana bang pagbalik niya, mao na siya sa Latin ana nga kung ako malimot term ana religare. Nga ang tao nga nakasala kay kadtong pagsulay sa Dios o una gyud si Adan man tug Eva. Uy, wa man kapasar. Si Adan ug Eva kay didto man naminaw sa demonyo siyawa, tentasyon siyawa. Hagbong ang tao. Sumunang ni suluday na sa atong katikism gitaw, suluday ng kanang original sin. Kanang original sin ni tapot ta din sa tao. Unsa man ang original sin? Ang pagkawala na ng grasya. Unya muna gitawag sa katikism nato og sulod na dayon diha kanang sa to nalimot man ko. Nalimot ko sa term, nitag magkadumdum ko.
Narasa ko kuna din ako malitok. Concupiscence, no? Kung ako masayop. Kung saan man ang concupiscence ka ng ang tao, anaan nagay kinaiyas pagka masalaypon. Mo nang kitang tao, masalaypon, di ba? Lisod kaya yun ang pagka kinabuhing balaan. Daghang mga tentasyon din. Kuanta, kanang weak kita. Dili kita masipyat. Mo na, dito na nagsugod ni Adan og Eva, no? Naluwatan nila ang sanctifying grace, susulod ang concupiscence kanang tao mahiligo na gyud sa sayop. Pagpakasala mo na naulipon ta na. So, mo na, pero ang kalainan lang nato lagi sa mga anghel kay pwede pa ta makabawi. Usa man ta pagbawi. Simple ra. Kinahanglan madugtong ta pagbalik ngadto sa Dios. Pwede pa ta madugtong og balik sa Dios. Samtang ang mga anghel nga nang hagbong, adi ni gito sila kabalik. Kaysa ako nang gingon, ang mga anghel pagkasipyat niya, sipyat na gyud hangtod sa hangtod, di na gyud sila mausap. Yang katong nakapasar, pasar na gyud hangtod sa hangtod, di na po tumahimong dautan sila mga anghel. Kaya wa man yung mga anghel po nga tarong nga nahimong paryas nila ni Lucifer, nga nahimong yawa. No? So muna nga nagpabilin nga 1/3 gyud sila sa kwinta-kwinta ko no, mga 1/3 ra sa mga anghel nga buhat sa Dios mo nahimong mga demonyo. Yawa, no? Na karon pod kita pod moro pod ni gyapon, hagit gyapon ta aning asa man ta dito ba ta nga sa mahimong mga badlungon nga mga binuhat sa Dios o dito ba pud ta mo makighiusas mga sama sa mga anghel nga nahimong tarong. Mura magyapon di gini mawala ning tarong og maayo. Hiduara man gyud ni tarong maayo o dili maayo. Ana ra man gyud na. So, ini no. Pagkahagba ni Adan og ni Eva, una na itong ginikanan, sulod din ang sala. Kining concupiscence, ang tao mahiligo na sa sala. Dayon ang kuan, ang Ginoo, unsa man day iyang gihimo. Gipadalan dayon taniya og maayong balita. Maayong balita. Mo gali ni gitawag sa teolohiya og proto-evangelium. Pagkahulog yun sa una natong ginikanan sa sala, gipadalan dayon tag maayong balita kanang nasa Genesis 3:15 nato ning basahon gud Genesis 3:15 ni proto-evangelium una ni siyang maayong balita, no? Di ba atong maayong balita sa nato mga Kristiyanos diri naman nato na mabasa sa New Testament, no? Kining gikan sa libro ni Mateo, Marcos, Juan, antod na gyud na sa pinadayag. Naa naman diri sa New Testament. Maayong balita man ni nato alang sa mga Kristiyano, pero so wala pa ning New Testament na sulat. Sa sinugdanan pa lang pagkahagba gyud tao, pagkahulog gyud tao, no? Tungod sa lingla sa demonyo, sa yawa, gipadalan dayon tag maayong balita mo ni nga ang Ginoo nga hangtod karon. Murag kulang atong pagsalig pagtuos Ginoo. Pero kung atong baliklan taon ni dili gyud dapat ta nga makulang sa atong pagtuo. Kay wa gyud tay laing saligan nga kana yung makasaligan gyud. Nga wa gyud paltos kung masunod lang gyud ta niya, no. Nasa Genesis chapter 3 verse 15 nato ning basahon, no. Giingon diri, himuon kong magkaaway ikaw ug ang babay. Ug mahimong kaaway ang imong kaliwat. Ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Kinsa man ning giingnan ani, no? Ang Dios mo'y namulong ani giingnan niya ang babae, giingnan niya ang babae. Kinsa man ang babae diri, no? Si Eva kadtong nahulog sa pagpakasala. Si Eva man to'y una na minaw siyawa, di ba? Then isunod din ang lalaki, manusay makatawa po ta usay no kana bang magtuluranay ning laki o babae. Ikaw manggod naguna ana ba? Una man gyud naminaw ang babae sa lingla tentasyon siyawa. Nisunod po din ang lalaki. Di ba? Pero pagkahulog nila mao ni atong idritso dire, no?
Kaya di aron mahuman puntas mensahe kung ato ginang inahinayon og ayo gyud sugdon gyud natog ay sinugdanan na di ta ka human ani kay usa ka oras ra ba net tuluman nun. Ingon no. Himuon kung magkaaway ikaw og ang babae ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Kinsa ning babae dinhi? Mayon tag si Eva. Pero actually mga tinahon nga tigpaminaw sa pagtuong Katoliko dili na taon ni si Kuan. Si Eva ang gitumbok diri kining sa Genesis 3:15. Ang unang mga bersikulo ani naghisgot sa babae nga kadtong si Eva gyud ang gitumbok, tong nahulog o nalingla sa yawa. Nagpatintal sa tintasyon si yawa. Di na nako isgutan og giun sa to pagtintal pagkakamo nalay basa di sa inyong Biblia kung nalimot mo. Basta mao to si Eva ang unang babae na natintal. Pero kining sa Genesis 3:15 murag makaingon ta oy ang subject matter si Eva, pero kung ayuhon na tugtuon sa pagtuong Katoliko dili na ni si Eva ang gitumbok diring babae. Lain na ning babayhana. O atong ayuhog tuon ha. Himuon kung magkaaway ikaw ug ang babae. Kining ang giingnan ani no sa Dios ang bitin. Nga naglinglas sa babae nga og si Adan. Ang bitin man to, ang yawa nga nagpakabitin mo toy ni tintal ni Adan og Eva, dayon giingnan din sa Dios. Ang bitin nga yawa giingnan dayon himuon ko kung tungod sa imong gihimo no. Himuon kung magkaaway ikaw ug ang babae. Na take note nga ang bitin giingnan ani nga muaway siya, magkontra sila sa babae nga kining babae dili na ni gyud si Eva nga naman kay si Eva nahagba man to, nahulog man, wa man gyud kabakod. Di ba? Pero kining babayhana makig-away gini sa yawa sa bitin. Kinsa man ning babayhana nga makig-away gyud sa yawa? Kining pakig-away dili ni ingon kanang away nga pinusilay ha kanang pinagis espada. Although sa history sa Christianity na mga sad experience po sa atong Christianity nga wa tay laing resort pod mo hunos ta mo gamit ta og kinagiban nga espada no sama atong nahitabo sa crusades. Pero separate topic na taas na, pero ang mensahe gyud sa Kristyanismo dili na gyud untay nana. Forced by na force lang to sa circumstansya motong dunayon ato mo nang usahay lisod kay sabton ning Katolisismo. Agi atong nahitabo sa crusades, even gali Inquisition. Pero na separate topic na. Pero ang lintungan na yung mensahe sa Christianity, naagi hapoy gira, pero kanang gira nga dili na pinaagi og espada, pusil, dili na dugoon, kundi gira na sa kanang gitawag na to, pwede po nitawag, no? Gitawag ng Pope John Paul II og Dialogue of Love. Kana bang sinumbagay sa kana bang mga maayo na tong binuhatan. But pasabot kining kaayo. Nga ang hinagiban kuno sa New Testament o sa pagtulon-an ni Kristo diri sa Bagong Testamento kana nang kaayo. Kanang gipasabot ni Saint Paul ya sa Romans chapter 12 verse 24 wana 23 12:23 12:24 abas iniat yapit kung basahon nato ng Romans 12 na diha gisaysay ni Saint Paul ang New Covenant teaching ni Jesus Christ. Iyang giklaro nga overcome evil with good. But pasabot ang himuon natong hinagiban natong mga Kristiyanos diri sa New Testament kini nang kaayo. Nakaron balik sa tadre sa Genesis 3:15. Mo ni ang maayong balita human mahulog si Adan ug Eva ang unang ginikanan. Gipadal-an dayon sila og maayong balita nganuman. Kay kining Genesis 3:15 matud pa himuon kung magkaaway ikaw ug ang babae. So kining babayhana mo resist ni sa lingla sa yawa. Pasabot dili ni mo tuo sa yawa. Nga naman, kay makig-away man sa yawa. Di ba? Mao ni maayong balita. No? Nya, sa sumpay giingon nga, og mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. So to pa, magira ni. Kining forces sa yawa, okay, kining bitin mo man ni forces.
force mo ni siya. Yawa katong bitin. Then ang iyang mga kaliwat, anay mo pong tawag og mga kaliwat yawa. Then kining babayhana makig-away ni sa yawa og ang iya pong kaliwat mao gihapon makig-away sa yawa. So kung salakto ingon ani ni kumbate ni gira ni between katarong og kaayo. Ang kaayo mao ni girepresentahan sa babae og sa iyang kaliwat. Na ining kaliwat sa babae kung ato gyung ayuhog tuon si Kristo man eh. Ang babae diring gitumbok si Santa Maria nga ang iyang kaliwat kini silang duha makigbugno gyud sa yawa. But po sabot dili ni patintal dili ni pa dominar sa yawa kining babayhana og kining iyang kaliwat. Gingon di, dugmuko niya ang imong ulo og paakon mo usab ang iyang tikod. Unsa man ni simbolikal niya dili gyud ni literalon nga paakon ang imong na dugmuko nimong ulo bunalan niya unsa dia dili matud pa sa mga teologong Katoliko gira ning pwede gihapon nato ni tawgon og jihad pero dili ni dugoon nga jihad no holy war ni. Ang holy war nga pasabot diri kumbate ni sa katarong og kaayo. Unya ang hinagiban nga gitumbok diri although diri sa Old Testament naigira din hinga patay gihapon. Pero kiningong Old Testament dili kung Kristiyano ta dili nato ibase ang atong doktrina sa Old Testament kay naa sa Buhat 3:39 mulukso na lang ta lukso-lukso ta kay lisod man og ako yung sugdon sinugdanan maginahinay ta di kita ka humansud sa mensahe gyud so lukso-lukso lang ta pero di man malikayan nga mulukso ta kay di man pud ninyo masabtan ang atong punto. So kay basig matingala mo nako bang unsa man is Veritas nga ang iyang gi-emphasize nga gira kana mang dili dugoon nga bisan gali sa Old Testament na may girang dugoon diha katong mga Israelitas nga mopatay gyud sa ilang mga kontra dugoon. Although matud pa sa nabasa na kong biblical guide sa Katoliko nga dili pud tanang sulat diha sa Biblia nga sabto nato gyud historical o literal kay naay mga legend o naay mga story lang diha o mga pasumbing nga istorya nga murag creation ra nga istorya pero dunay mensahe nga gipadayag sa Dios. Later on na maghisgot ra unya tana kanang giya nato sa pagtuon sa Biblia kay naa may mga istorya lang mga fables pero ang fables ang tumong ang mensahe didto gikan sa Dios. Pero dili gyud siya historical. Ako lang ni ipasidaan pod ay tuod sa mga naminaron kay ako nagbasa man kog libro nga Catholic Guide to the Bible by Father Oscar Lukfer. Akong nabasa gyud dito nga kini ding Biblia dito magpataka og basa kay usahay mo na magpataka tag basa naa day mga istorya lang nga dili gyud siya historical. Naapod no historical. Nya unsaon na to na paghibalo kung dili ta mo maghisayod sa hermeneutics aning Biblia pataka lang ta mo nang nagkabahin-bahin ta na daghan ning atong tinuan karon. Muna akong background no. So mao na kining gira din hinga gitumbok sa Genesis 3:15 nga maayong balita. Ako mong dadon sa New Covenant nga gira. Jihad gyapon pero dili ka ng jihad nga dugoon ha. Ang holy war nga gitumbok gyud nato diri na sa New Testament. Nga kana bang kadaotan atong buntugon pinagis kaayo. Saway pananglit ani mo, muluksos ako ha. Unsay pananglit aning holy war sa New Covenant? O jihad na to. Ang jihad na to dili ni dugoon na. Ako yun ang balik-balikon kay basig pingon mog jihad kuha na katong dugoon. Dili na. Mahimong sa Old Testament na paingon na. Pero timan-an biya nato nga ang Old Testament dili pa to maogyod ang dili pa hinog ang ingnon talang ang kana galing teaching. Ang nahinog ang teaching o ang kamatuoran gyud miabot gyud ang fullness of the truth miabot pinaagi na ni Kristo. Mao na no kay kung basahon nato ang Buhat 13:39 dili man kuno ta matarungon pinagi sa Old Covenant. Katong balaod ni Moises na katong napulo ka sugo din napoy gisagol pong ubang pang mga sugo, di ba? Mo toy Old Covenant. Dili na kuno ta matarungon ato. Matarungon kuno ta diri na sa pagtulon ani Kristo ug unsa iyang gitudlo. Of course, dire pagsugod sa simbahan ni Kristo nga dili kalikayan nga naapaghapoy mga batasan nila sa daan nga mamilit-pilit para sa anang unsa man ni mayon sila nga kinahanglan pa ba gyud magpatuli.
Kinahanglan pa bagyod na nga sundo na to tanang balaod sa una sa Old Covenant na. Bingon si Pablo dili na ta, dili na nasa Colosas 2:14-16. Kay gitapos ta ni Kristo sa cross. So ingon ana dayon ato gyud ko nung ayuhon og tutok nga pagtulon-an kanang mensahe ni Kristo. Unsa pananglit kanang kung bunon ka og bato balusan nimong pan. Dili na literal nga kuha ka dito palit kas bikiri og pan den ibuno nimo. Dili ang imong kaayo na mo imong ibuno sa imong isig ka tawo nga nagbato nimo. Pasabot ang kanang pananglit na imubuhat nimo dautan butang-butangan baka na duol na ra ba eleksyon na pud no 2016. Pahinumdum po ni Dais atong mga politiko. kay ang ato ra bang gira ron kinaraan gihapon na gihapong dautanay gihapon. Ang kung dunay mo daot na to, example ani nga di na to balusan pod og pangdaot. Balusan na to kaayo. Balitan dunay mo butang-butang na to. Di lang ta mo balos pog butang-butang. Dili kanang mga maayong buhat mo ni armas na to. Muna gipasabot ni Pablo diri sa New Covenant teaching nga overcome evil with good. Overcome evil with good. So na taas kay ni naunta toy istorya ni akong i-share ninyo taas po kaayo. Nagali ni salida ani mo haom ani. Pero dili ta kay murag di ko kahuman ani akong mensahe karon. So mao na no basahan ninyo ng Romans 12 na diha ang example sa kanang New Covenant Holy War o jihad. Dili nang jihad nga duguon ha kay kana kinaraan na dito na pattern sa mata ngipon sa ngipon. Diri sa New Covenant ang formula na to dili na to ngipon sa ngipon mata sa mata. Duguon nga gira. Ang gira diri sa New Testament ang formula ani katong giingon ni Kristo gali nga kung bunon kag bato balusan nimo pan. Lisod kay ni pero mao gini ang New Covenant teaching. Pero mo naman ang ubang mga dili Katoliko. Ngano man to lagi bi Inquisition, ngano man lagi tong crusades. Ako mo suggest ko ninyo aron makasabot mo ana nga sad experience sa simbahan. Basa mo mga history books then kanang dunay mga Catholic commentary. Ayaw tong commentary nga puros lang gyud i-twist nila ba ang tinuod gyud nga nahitabo ug unsay mga explanations Katoliko. Kung mahimong gali kay basig mo ingon pud mo bias man kabiritas katura mang komentaryong Katoliko mo imong gustong basahon na mo dili. Ako pwede ninyo basahon ang duha. Para patas, para di mo makahuna-huna og maot, ingnon mo nako. Basa mo sa dili Katoliko nga komentary, pero ay pud mo pud og katura inyong basahon kay mabayas man pud mo ana. So, timbang-timbangon ninyo ang non-Catholic commentary o Catholic commentary. Ana no parang makuha gyud ninyo ba ang kana yung tibuok. Kay kung ang inyo ra pong basahon katura pong komentaryo nga dili Katoliko sa may makuha ninyo na. Magkulangan kay kung diha bitaw sa korte matawag na to nga ang huwis mohukom na gali ng huwis no nga makaingon ta nga ang judgment sa judge makatarunganon gyud very makatarungan gyud kung both sides iyang napaminaw ay siya ni judge no, napaminaw niya ang pikas then base sa iyang nahibaw-an unsaon pag judge ana kinsa gyud padag-on sa kaso ay din siya mo decide. So, ang judge, ang iyang hukom, makasaligan kung napaminaw yun niya ang duha ka sides, both sides. Dili kay ang usara ka side, no? Kay posibleng masipyat siya pag paghukom, kung ang usara ka side yung paminawon. Mausab ni. Kay, moingon sila nga, si Veritas, sakto man na imong giingon nga, ang formula sa New Covenant teaching ni Jesus Christ, bunon gali kag bato balusan ni mugpan sa tupa kaayo mo ibalos dili bato pod unya wala man na mahitabo diya sa simbahang Katoliko kay katudeng Inquisition tong mga heretics nga gipangpatay then katupong sa Crusades nga katong grupos mga Kristohanon nga nagsumikat bato sa Europe kung wa ko malimot og bisan gali dito sa to limot ko di kay ko expert og history dila na itong nahibawan kaya to patay man to pero sa ako nang giingon lagi ang
Christianity nato ron ang ato yung pagtulunan sa New Covenant dili na ginang dugoon nga gira o jihad kundi kanang dili na dugoon. Parehas ra guna sa kanang ang typology ani kana bitawng halad-halad. Sa Old Testament ang ilang halad-halad sa ilang sala dugoon. Unsa man katong ihaw silag hayop para ibayad kun nila sa ilang sala. Mo to dugoon nga halad. Pag abot sa New Testament, giilisa na ni Kristo og kanang katong iyang ang katumanan kuno ana katong iyang kamatayon dugoon to, kamatayon sa krus. Pero dili na niya na ipahimo nato mga Kristiyano nga kung muhalad ta alang sa atong sala, pinagi gihapog hayop nga mupatay tag hayop dili na kundi ang ato na kunong paghandom sa iyang kamatayon sa krus. Mao na nga buhatan ninyo kini alang sa paghandom. But pasabot ang ipahandom niya dili na dugoon nga halad. Kana ba atong misa? Mao naman na kana atong misa dili na dugoong halad. Unya dili po na paghalad ni Kristo pag-usab. Maora na kas ara man to namatay si Kristo. Kanang atong gibuhat nga dili na dugoon nga halad, ang handumanan na sa usara nga kamatayon ni Kristo sa krus katong dugoon. So ang dili dugoon mo na atong himuon ron kanang magmisa. Mo na mutambong gitag misa. Mo man na ag instructions Ginoo nga buhatan niyo kini alang sa paghandom nako. Di na man dugoon. Wa na may patay diya sa misa na to, di ba? Kasara to na itabo sa Kalbaryo. Itong kamatayon ni Kristo sa krus. So, kung maghisgot po taog kanang gira, kay gira lagi ning atong pakigbugno sa pagtuo. Ang gira pod gi-emphasize na kanang dugoon nga gira sa Old Testament. Di ba? Ngipon sa ngipon, mata sa mata. Pero sa New Testament, ang formulang gigamit sa Ginoo, bunon gali ka og bato, balusan ni mugpan. Unya, ang explanation ana, basahan ninyo sa Romans 12. Kanang gitudlo ni Pablo sa Romans 12 nga, buntugon o girahon kuno, ato kunong girahon o makigjihad kuno ta, pero ang atong armas dili na ng pusel, kanang sa pana kanang makamatay tao ba, no? Dili ang kaayo na. Ang kaayo makabuhi og tao, di ba? Kay makalangit man. So, mao na ang picture diri nga gira diri sa Genesis 3:15. Maayong balita, no? Ngini gitawag nig proto-evangelium, unang maayong balita. Ako ning usbog basa sa Genesis 3:15. Himuon kong magkaaway ikaw og ang babae, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmo ko niya ang imong ulo, ug paakon mo usab ang iyang tikod. So gira ni makig-away gining babae sa yawa. Then ang kaliwat niya makig-away gihapon. Sa kaliwat po si yawa. Na unsa man nato ni paghulagway mga igsuon kanus man ni na nagsugod og katuman. Well, ato sang sabton nga kining babae dili na ni si Eva kay ang si Eva wa man to kabakod. Wala man to nakig-away si yawa. Wa man to pagsipyat niya, wa man siya mingon, "Uy, hala, sipyat man ko. Magbag-o ko, makigbukno gyud ko sa kuan sa niya." Wala man, may record diri sa Biblia nga nahimong kasangkapan si Eva nga sa pakigbugno si yawa. Naa naman diri sa New Testament ang babae nga si Santa Maria nga wala gyud magpalingla sa kuan sa demonyo. Asa man na, no? Mga igsoon, kung mahimo unta, magbasa mo anang mga theology book gali sa Katoliko, particularly kanang San Lucas chapter 1, kanang komentary nga Katoliko sa San Lucas kapitulo 1. Na diha katong atom ni, asa ba ni? Pikin na ba po itong oras no mga wa na kaabot 30 minutos. Ingon na lang. Diha sa San Lucas, sa tagad sa kay murag naglibog ko sa ako pagsumpay. Diara, ato sang iglans ning Genesis 3:15. Kining babae dinhi sa teolohiyang Katoliko mao ni si Santa Maria. Babae nga makigbugno sa yawa. Dayon unya ang kaliwat po sa babae makigbugno po aning kaliwat sa yawa. So unsao man nato ni pagpunting diri sa New Testament. Ingon ani kinsa man ang muluwas nato.
Diretso ta, di ba ang Dios mo luwas na to? No? Unya, unsaon man ta pagluwas sa Dios? Well, pinaagi man pud og kamatayon. Unya kay ang Dios dili man mamatay ang Dios naa sa 1 Timoteo 1:17. So unya kay ang Dios ra man puy makaluwas nato. No. So karon kinahanglan gyud nga ang Dios magpakatao. Mao na, di ba? Oh, kinahanglan ang Dios magpakatao. Aron ta maluwas. Kay kung dili siya magpakatao, unsaon na to pagkaluwas? Nga ang atong sala kinahanglag bayran man gyud kamatayon. Nga dili man na mahimo na sa tao ng pagluwas, buhat ra man na sa Dios. Unya ang Dios di man pud mamatay kay di man siya mamatay. Na sa kinahanglan magpakatao sa siya aron siya mamatay. Unya kinsa man sa tulo ka persona sa usa ka Dios ang miboluntaryo ana. Ang bugtong anak si Jesus nga gitawag og pulong. Nasa Juan 1:1. Ang pulong ubanan sa Dios ug Dios pod dayon nagpakatao. Subot pasabot si Kristo, Dios nga nagpakatao. Unya, giunsa man ni pagpakatao ni Kristo? Hingdritso ba siya nga tubuan dayon unod og natubuan dayon og unod og bukog dili oy. Giagi biyag babae. But pasabot sa pagpakatao sa Dios, wala niya gibuot nga mahimo ra sa tao diretso nga walay gihimong instrumento. Ang gihimong instrumento sa Dios sa iyang pagpakatao pinaagig babae. Ano ba? Nisulod siya dito sa taguangkan sa usa ka babae nga mao si Santa Maria. Oh. Si Santa Maria sa ato pa malino sa makaingon ta no mao ni teolohiyang Katoliko ha. Nga ang kaluwasan di ay nidangat na to, dili day automatic ba nga ang Dios na tao ritso na himong tao, dili. Niagi ang Dios og babae. Niagi ang Dios og babae sa iyang pagluwas na to. Nga naman, pwede man unta siya mo ritso nga mo pakatao nga, wa na'y agi-agig babae, pero nga naman nga sa pagpakatao sa Dios, hingsulod pamanggil siya dito sa taguangkan ni Santa Maria. Dito siya nikuha og kinaiyas pagkatao. Pinaagi ni Santa Maria, no? Pinaagi og usa ka babae. So, mao na nga haom kay ni teolohiyang Katoliko. Nabitang moingon sila nga bali ning mga Katoliko usa ra man untay tigpataliwala. Si Kristo ra man nya mo hapit-hapit pa man silang babae, mo sangpit-sangpit pa man sila ni Santa Maria. Di gidaghan na kuno na sa mga Katoliko ng pagpataliwala dili man na inanaon pagsapot. Mamalandong ta ingon ani ang pagtuong Katoliko ngano na sabta ninyo pag-ayo ni pagluwas ba sa Dios sa tao hingdritso ba siya kanaog diri nahimo siyang tao o mihapit sa siyang babae. Misuod siya dito sa taguangkan sa ka babae nga mga Santa Maria dito siya mikuha og kinaiyas pagkatao nga mo iyang gamiton sa tubos na to, pinagis pagpakamatay sa krus. Paghikog. Pero dili ni dautan nga hikog ha, kay pagluwas ni na to. Duha ka klaseng hikog. Hikog nga way hinungdan. O kanang hikog nga si Kristo rin makahimo. Katong iyang kamatayon sa krus. Pero dili man na hikog term ana, kanang hikog nga term, maot na. Ako lang nang gingunan na pag-istorya. Kay mura mong parehas-parehas ba? Kay kibalugod siya nga patyon siya niya, iya man yung gituyuan. Pero no, laom kay na theological reason na no? Di na to na parehason sa hikog nga hinungdan. So, mao na, no? Ang Dios, mihapit pagalig babae sa iyang pagluwas na to. So, mao po na nga kita mga Katoliko, dili day dautan nga muhapit butag babae sa atong pagtuo ni Kristo. Pero dili pa ni, di pa mo kay kasabutan ni labi na sa mga dili Katoliko. Mo na mahangyo ko ninyo basa mo mga Catholic books para masabtan ninyo ni hinahinay kay abi ninyo mga igsuon, naglibog be ko mo nang galuksulukso ko kay usar gud ka oras yo atong pag deliver ani ron. Unya kanang mga Catholic theologian mo discuss aning Mariology, pasti lang taas biya chapter by chapter, di na mahuman gali ni uban gali mo discuss tuig gyud. Ganang lawom yung kay nga teolohiya pag-eksplikar sa kinabuhi ni Santa Maria o ni Jesus Christ ng mga Catholic theologians tag-as kay na ang ilang mga kanang mga explanation. Ako rang himog sa kauras.
Oh, di na ko nakaya oy. Mo nang gilukso-lukso ko. Nya wa po ko gaandam dirig sinulat, no? Tama ras madumduman ako sa kong nasabtan, no? So, mao ni. So, mao na nga klaro kayo nga ang gitumbok sa Genesis 3:15 nga babae si Santa Maria gyud. Ngano man? Kay kadto ba yang pagpahibalo ni Anghel Gabriel ngadto ni Santa Maria nga manamkon siya? Sa tiyulohiyang Katoliko, makaingon biya tanong, bali ang Diyos no, nga ang tao siya may gabuhat, pero mananghid pamanggid po siya sa tao, kung unsa iyang himuon. Usibot na akong ipasabot mga igsuon. Nga, pagkamabdos ni Santa Maria, sawa pa siya mamabdos di ay, giana siya sa anghel nga si Gabriel, nga giingnan siya nga manamkon ka. Dayon, libog pagali pirmero si Santa Maria. Dayon, wa gid siya modumili sa anghel. Pero nananghid tong Dios pinaagi sa anghel nga magmabdos ka. Pwede man to mo reject si Santa Maria mayon sagdi ko. Okay, dako kay nang kauwawon nako nga mamabdos ra kog dili pinaagi lalaki. Pero wa gid to modumili si Santa Maria, gi-explainan siya sa anghel ngano, nya misugot siya. Katukon nung pagsugot ni Santa Maria sa gisulti sa anghel nga magmabdo siya, mauko no to'y kining sa Genesis 3:15 di ba nag-ingon diri, himuon kung magkaaway ikaw og ang babae og mahimong kaaway ang imong kaliwat og ang iyang kaliwat, dugmuko niya ang imong ulo. Ang babae kuno mo dugmok sa ulo sa bitin, no? O sa yawa. Na unsa mo na to ni pag-explain sa unsa man ni natuman. Dito kuno ni natuman ang iyang pagsugod ani nga pagtuman kadtong pagsugot ni Santa Maria nga siya magbabdos ni Kristo. Nganuman, kay ang iyang pag-amin, pag-unyag, wa siya mo balibad ba? Midawat siya sa sulti sa anghel nga magbabdos siya ni Kristo, no, atong manluluwas. Kato gituhuan to sa atong mga Catholic theologian, moingon sila nga didto natuman ng Genesis 3:15. Nganuman, kay buti pasabot sa dihang ipakatao na si Kristo pinaagi niya, buti pasabot aduna na tay kaluwasan. Naanatay kaluwasan kitang mga tao nga makasasala. Ngano man, kay kadtong kamatayon ni Kristo sa krus, mo man to'y nagluwas na to. Nya di man to mahitabo kung wala mataw ang atong Ginoo. So, kini ko nung pagdugmok sa babae sa ulos bitin, kining ulo go diri nagpasabot ni sa kinibang mga buhat sa yawa. Unya unsaon na pagbuntog. Pinaagi ra po sa mga espirituhanong butang. Pinaagi sa pagpakatao sa atong Ginoo. Mao na nga katong pagsugot kuno ni Santa Maria sa pag-ingon sa anghel nga magbabdo siya, but pasabot siguro na yung dugmok ang ulo sa yawa. But pasabot maguba ang plano sa yawa. Ngano man, kay matahon naman ang manluluwas ang Dios nga nagpakatao si Kristo. So makabato na tagkaluwasan. So mao na nga si Santa Maria ang gitumbok nga babae dinhi. Of course, kining babae po noon nga si Santa Maria, nahimo po ni siyang icon sa church. Kay kining kaliwat niya nga si Kristo nga makig-away gihapon, but pasabot dili gyud musunod sa yawa, di ba kato si Kristo gitintal man to sa yawa pero wa gyud patintal. Sa to pa natuman gyud ni nga ang kaliwat sa babae, kaliwat ni Santa Maria, amo si Kristo, wa gyud mo patuo sa tentasyon sa yawa. So natuman yun nga ang babae ug ang kaliwat niya nga si Kristo nakigbugno gyud sa yawa. Kiwa man gyud magpatintal sa yawa. Dayon si Santa Maria sa iyang kinabuhi wa gyud to, mo bitaw gitawag siya Immaculate Conception kay gipananggan ana siya grasya, paingon pa siya sa taguangkan siyang inahan, then hangtod natawo siya, wa gyud to kasa. Nya, arabang ubang tinuhuan, maingon sila nga nataptan yung kunog sala si Santa Maria kay nagtuo siya og manluluwas nasa Lucas 1:47. Unsa may Catholic explanation ana, no? Dili nabot pasabot nga Immaculate Conception si Santa Maria nga wa siya magkinahanglan og kanang savior. Nagkinahanglan gihapon siya og savior, pero ang iyang kaluwasan nga naangkon gitawag na to na sa teolohiya og preventive redemption. Sa man ang preventive prevention. Kana bang naluwas ka,
dili pinaagi nga nahulog ka dayon ayha ka giluwas. Kanang preventive kuno redemption ni Santa Maria parehas kuno na kana galing naitaw nga maglakaw diha sa saka dalan. Dayon sa unahan wa siya kabantay na ay kanang si tawag ani buho sa buho pwede pud atabay agin niya lingi-lingi no kay pagtanaw niya na may gilingi-lingi niya sa luyo niya wa siya magtarong og tanaw sa dalan siya kebalong na ay buho o atabay day sa unahan agin niya lingi-lingi no sa luyo mao to nga napoy nakakita niya dayon katong nakakita nakasinggit pag yun niya oy bantay kay na ay atabay o na ay buho nakaron kung wala pa siya ingni atong tao, wa pa siya gipasidan-an atong tao, uy, pagbantay kinay atabay. Mahulog gid siya sa mga atabay. Pero wa siya mahulog, luwas siya. Pero ang iyang pagka naluwas, gikan sa pagkahulog unta sa atabay, gitawag og preventive, na-prevent. Naluwas siya, pinaagig prevention. O prevention, mo na gitawag redemptive redemption. Kato si Santa Maria, nagkinahanglan gyapog Savior, pero ang iyang pagka naluwas sa teolohiyang Katoliko, wala gyud gitugot sa Ginoo nga mahulog gid siya personally. Layo pa, no? Paingon pa siya dito sa taguangkan sa siyang inahan nga si Santa Ana, gipadagan na siya grace ato pa, gilimpyuhan na siyang daan, paingon pa siya dito. So mo na nga the moment na conceive si Santa Maria sa inahan si Santa Ana, limpyo na gyud siya. Limpyo na gyud siya. Pero kay balo ko nga kulang pa na nga explanation. Ano man kay di man na mabasa sa Biblia litra por litra. Di na mabasa litra por litra pero I'm very sure because of the Holy Spirit nga napadala sa Pentecostes nga gisaa diha sa Biblia nga mugiya sa simbahan mao na ang kadtong wala giklaro litra por litra diha sa Biblia ang pagtulon-an nga Kristiyano naklaro na sa mga later years na kanang gitawag na tug development of doctrine. Kana arabang mga dili Katoliko maingon ra ba day na development of doctrine sa to pananudlo dag mga bag-ong pagtulunan ang Katoliko dili oy ang mga pagtulunan mahitungod sa atong tinuhuan sukad sa sinugdanan na ana pero ang discovery gud ana hinay-hinay kay dili man diretso automatic nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo bright dayon na manggali panahon to ni Ingos Kristo nga di pa mo kasabot ani ron. Pero umabot ang panahon nga makasabot ra. Sa to paduna day pag-uminto sa interpretation. Mahimo nga diri sa New Testament, magbasa ka, dili pa lambo kayo ang doktrina nga ano man. Magdebate pagali sila, nabali mayo sa mani kinahanglan tulion bagyo ning pasakop. Yang uban pud mingon nga sa mani kinahanglan ba bagyo nga obserbahan nato tong tulumanon mahitungod sa kalanon. Mo bitaw tong nahitabo tong Council of Jerusalem. Kay aga nang lantugi kay di magparehas og sabot. Mao na. So, naay mga pagtulunan nga dili din mo makita sa pagsugod sa simbahan kay wala pa po nila madiskubre silang hunahuna. Nya kay kining mga obispo na toron dugay naman kaining Biblia, dugay namang tinuon. Pagtuon nila dili gyud mahitabo gyud nga si Santa Maria nga mahugawan. Kay ang kinaadman di man kuno mapuyo sa taong bulingon. Unya kay ang kinaadman nga si Kristo hingpuyo man tos taguangkan ni Santa Maria. So ito pa, limpyo gito siya. Muna nga, pinagi sa Espiritu Santo, gitudluan ng simbahan, nga ingon na niyon pagtudlo, wa man na giklaro noon sa Biblia, pero giklaro na naowahi, nga ingon na yun, kay kini, gitagna naman nga, kining babayhana, mao ni pakatawhan sa Ginoo nga mao ang kinaadman, sa ito pa kinahanglan limpyo gini, kay kana kung wala man kuno kay makuhang limpyo sa usa ka butang mahugaw, muna nga ang logic dia sa filosofiya sa pagto, kinahanglan nga kining babayhana, limpyo gyud since the start. Muna nga ang kaluwasan nga naangkon ni Maria gitawag preventive redemption. Restorative naman kay naa naman tay original sin din gilimpyuhan ta pinagis bunyag. Muna gitawag restorative redemption. Pero kang Santa Maria preventive. Muna the moment nga gisabak siya siyang inahan nga si Santa Ana kung wa ko malimot, limpyo na siyang daan. Free from sin. Muna gitawag og Immaculate Conception si Santa Maria. Nanginahanglan gyapon sa Savior pero ang iyang pagka nanginahanglan sa Savior mao tong Savior niya si Jesus pero nahimo na sa dihang paingon pa siya sa taguangkan siyang inahan. Nga pagka napurma na gyud siya sa taguangkan siyang inahan, limpyo na siya. Nato kita
kuha naman ta na nataptan man yung tag original sin then gilimpyuhan sa pagkatao na to pinagis bautismo o bunyag. Muna gitawag restorative redemption. Restorative. Pero kang Santa Maria preventive. Pero kinahanglan gyapon sa Savior pero preventive ang iyang dawat nga kaluwasan. So, yun na no mga tinahod nga tigpaminaw. So, kining babayhana, nga gihisgutan sa Genesis 3:15 mao ni si Mary og inyang kaliwat si Kristo. Unya na po ni mga kaliwat mao na kita mga Kristiyano. Nga buti pasabot kita unta kining buhat nga Kristohanon no, ang gitudlo ni Kristo. By the way, na ako'y nadumduman pag yun diya sa Juan 2. Si Mary gani, ang unang yung evangelizer ko, no? Kay siya man tong niingon nga, buhatan ninyo o unsay gisulti sa akong anak. Katong sa kasalskana mo, ito'y gihimong example. Nga, si Santa Maria may unang galing evangelizer, nga naman, kay siya man yun niingon nga tuhuin ninyo o unsay isulti sa akong anak. Sumuna, nga kining babayhana, espesyal ni alang na to mga Kristiyanos. Unya hinoon ang iyang simbahan iglesia gitawag pud og babae. No? Later on mga igsoon wa na gyud ko igong panahon sus bisag galukso-lukso galing ko. Na inana ka lapad ang teolohiya sa Katoliko bisag galukso-lukso nako makaingon ko mataglayo pa ko murag wala pagali ko kaabot sa 1/3. Sa nasa kong hunahuna. Nga pa ta sinugdanan. Pero I hope nga nakuha ninyo akong punto ba nga diri sa Genesis chapter 3:15 mao ni hinungdan no gitumbok diri kung ayo na tugtuon mao ni hinungdan nga gipakatawo ang atong Ginoong Kristo para makabaton ta og kaluwasan para makabaton tag example kanang example ipakita man gyud na so to katong kinabuhi ni Kristo ug katong kinabuhi sa mga apostoles katong mga sumusunod niya katong mga kaliwat nakita pod na apil na taron kung mga butan ta no katong maglikay gyud og tentasyon na wa na ko igong panahon susulayan nato ni sunod Domingo puhon na pod no by the way no paabutan ninyo no natay laing tulumanon nga nabuksan no unya ra nako ipahibalo ang dugang anak kung makapirma na ta og kontrata dinhi sa istasyon no tangilan ninyo sunod tuig no kung ma-realize na ng bago na itong tulumanon nga daily. No? Ay mo kalimot sab no, nga diya sa ulingan, diya sa purok sampagita. No? Natay eskwelahan diya no, alang sa mga bata. No? Pang-inquire lang mo diya. No? Naaman siguro yung cellphone number diya, gi-flash diya sa gawas kung mo labay mo diya sa kanang Christ Mother Home for Child Learning and Care. No? Okay. Kuhaan ninyo, pang-insusi mo kung gusto ninyo inyong mga anak. No? Free school na siya. No? Alang sa mga bata gikan edad 1 nga to sa tulo man siguro 3 years old or 4 ba so mao na atong ipahibalo ninyo so wa naman tay igong panahon no mga tinahod nga tigpaminaw sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary mga kadagkuan sa atong simbahan kining ubos ninyong alagad no si Silbert Adondoyano Sr. alias Veritas uban sa atong mga amigo sa technical side Danny Lud ug Tax Ilumba. Okay, hangtod sunod Domingo pohon, maayong Pasko kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.